Ayaw na paghulat na maabot pa sa time na masakit pa ka. Ayaw na paghulat na maabot pa sa time nga naa pay mga katalagman na paghinulsol na mga igsuon. Paghinulsol sa imong sala. Ikaw ra ko di man kinahanglan ba nga nakasala ka sulti nimo sa mga tao. Ikaw lang just kuan lang nang pray lang ng mga ikagpasaylo sa Ginoo sa imong mga sala bisag naa ra ka dira sa imong balay nang ikaw ra na ikaw lang si Jesus ug ikaw mga ikagpasaylo sa imong mga sala nya kuan lang ka magdawat ka pa si Jesus gidawat ka isip akong personal kaugalingon personal nga manluluwas sudli sulod sa akong kasing-kasing pagpuyo sa akong kinabuhi hatagi ko chance pasaylo ako sa akong mga sala nga nahimo nga anak kanimo hatagi ko chance na mahimo kong matarong nga anak nimo uban sa imong panabang tabangi ko ang isulat ang akong kinabuhi sa libro sa kinabuhi diha sa langit isulat nimo ang ako ang pangalan dito sa libro sa kinabuhi Ginoo kaluyi ko dawata ko ako kang dawaton isip akong manluluwas ug tigpanalipod sa akong kinabuhi kay wa ko'y mahimo kung wala ikaw ug pasalamatan nimo isuon ang mga pulong nga imong nadungog nga gisulti ni bisang kinsa kay kana dili ilang pulong kun dili pulong sa Dios nahingawa sila sa kalag sa mga tawo nga wala pa diha ka Jesus tungod kay nasayod ang mga tawo nga nasulti sa pulong sa Dios kung unsay datnan unsa ang resulta sa pagpakasala mga igsuon ang pagpakasala sa tawo musangpot gyud sa kamatayon ug sa dagat-dagatang apoy ingon ang pulong sa Dios sa Revelation nga ang tanang mga makasasala mga bakakon mga sorcerer tanang nagperform og mga magics tanang mga dili mga maayo magkighilawason tanan nga mga bakakon itambog gyud sa kalayo ngadto sa impyerno nga walay pagkapalong igsuon mao jud nang tinuod maitabo gyud na kaluy-in ninyo inyong kaugalingon maluoy mo sa inyong kalag kay unsa kasakit inyong bation doble pa didto sa impyerno mga igsuon sunod kang Kristo ikaw personal nimo sunod kay Jesus sunod ayaw pagpagahi-gahi nga kung mapagahi ta magsend pagdagang kalamidad di ta kakaya dili ta makakaya sa mga sakit italawan ta sumusunod ta kay Jesus